Sir, tinuod gyud na nga. Tinuod gyud na nga. Uli na yan anak ni Janine. Tinuod lagi. Ani ni siya ha? Atong siguroon karon kay nabalitaan gyud ako sa iyang mga amiga nga nauli na kuno nga perti na pa makaliwat gyud sa inahan. Panahon ang ginaguron. Ako bay, Nya mauyab lagi ko niya. Unsa naman sa ta? Puli-puli ta. Kung kinsa gani sugto na tulo pareha sa una ba nga nanguyab ta na niya sa inahan nga kaluoy si Ginoo kitang duha wa gyud ta sugta. O kinsay swerte nga una to gyapon na nang iyang anak karon nga ni uli. Aw, mao ra gyapon. Iya iya la tag diskarte. Ang maayo ginanto anay. Ako'y una, sunod nimo. Kana. Pero basta daa ayun wa ra ba tay gasa kay kana ra ba si Day Janine. Kay nga na nagasa pero dili na kayo kay Abroad ba siyang bana na? Oh, pero sus, bahala nag abroad to iyang bana basta nga importante ba ang iyang anak mao na timputi ang bugat. Dala. Ano sunod sila? Bunga ula lagi. Yaka naman ang unahan. Ang uda. Di ka pawa sa paglaom. Atong ayun. Kay basin og ni pahuway ba kay bago pa mang nauli ang anak. Oh, Natural Lagi sa kay kapoy ba niya? Lagi sa kay mga purma siyan. Anak ro no. Dili, dili, kini. Puti lagi lang. Bumuta sa pultahan. Atong ayun, iyon atong Ah, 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 ikaw na. Ah, ah, ayo. Nang Janine. Nang Janine. Naami karon. Ay, ay, day, Sa man mo ring duha? Ay, kanang, siyempre naman, kay namisita mi kay sa unang panahon sa ikaw pa ang among gipangmisitahan, wa magid mi swerte. Oh, wa jud mi swerte kay mga awar ko ng mga itsura ninyo. Apay usa way buhok. Na ikaw, naunsa ra ang buhok nimo na mura man na gold gold. Ako ning gituyo kay para sa imuhang anak na nakadungog naman mi sa iyang mga amiga na nauli na ko nagikan sa gawas. Unya pulti ng pagkagwapahan, liwat sa inahan. Ay syempre, maliwat yun na sa inahan kay anak man. Ug usa pasad, malas kayo inyong pagkaari kay akong anak napuspon ang pag-uli tungod atong bagyo. Oh, napuspon. Usa pasad og nakauli pasad akong anak dire, di mahitabo nga ako'y pauyab ninyong duha. Nga naman. Wa man ta wala man kita musugta eh. Paano yan? Pauyab ninyo ta mo sa akong anak? Dili, basin na masin lamang ni kay. Sa una hapit mi ako ni mosugta, galing kay tungod lang aning hupawa nga nagkigripa sa kuha, na damage sino natang akong nitsura. Ito, labaw pa ka. Ikaw may nakinong na bungawa ko na sugta. Oh, nya, sa sa man na ron. Day, gusto gyud mi day nga Oh. ang imong anak basin day o kuan ay lang pug ni sige kay inahan kay basin og Aw, di man ko mopugong. Ang ako alang, ang akong anak na ay sakto nga mabana ba kay in case niya og magkinaunsa, akong anak dili mamatay sa gutom. Oh, anak ako Ang pati imong mana, ang imong Kay anak. inyo harap ang mga itsura, mga damage kayo. niya. Oh, Aday, sultiya ta lang kaday. Kanay mong anak, kung ako manggali iyang mabana, dili ko na pasug-aubon, dili ko na palungagon, dili ko na palabhon. Kay way sabon, way bugas, wa sa sudlanas tubig. Mo na ron. Oh, sige, Dan! karon. Oh. Kung ako po imong dawaton, kanay Ay, imong nya, sa. anak. Oh, nya sa ngano diri man mo ning balak nako nga inahan man ko. Ana na lang. Ang akong paagi ani isig usa ka inahan. Nakoy bagong patakaran ron sa mga manguyabay sa akong anak. Unsa naman sana? Usa mo moabot sa akong anak mag una mo sa inahan. Sige be, diskarte ko namong duha be. Paminawon ako og asay so asay asay mas tarong ninyo mo diskarte. Kay guna bay. Okay. Janine. Kung ako'y imong sugton, Nga naman. di ka palong agong, di ka pasog ubon. Kay. Pirmi lang ka na kung jirjiron. Di pa ate, di madawat, di madawat. Ikis, ikis. Ikaw, ikaw be, ikaw be. Ako? Ikaw, may pang mapauli nga pawa ka. Ayaw lang sa pauli ah. Kaya akong anak, ug imuhang pirming ingatuon, magniwang akong anak, way kaon kaon. Oh. Ako, ako day. Oh, sige ikaw. Day Janine. Kung ikay akong dadon sa altar sa kiminyoon, dili ka makakudawat na ko bisig gamay nga kusi kay kinumurang ako ihatag si muha ini ka bunog ika black eye si mong mata ang kanang imuha ako pa yung turjakon sa Japon. Mao ba? Ah, sige, paabot mo dihang duha. Oo. Okay na ako'y surprise ninyo. Kapasar na, be. Oh, kapasar mo. Ay, Pasar kayo, pasar kayo. Good, salamat, Pasar. Taylor. Salamat. Pasar. Paabot ninyo. Ha? Ya, Maminyo lagi ang buha. Kanay mo lubong lagi. May lagi ni Arita bisig wala. Eh, suportang tadaan. Oh, nya. Eh, ah, mamili na ko ninyo duha kisay mapa sa kana. Oh, sige ha. Og maka kanang dawat mo ani. Ma ma maanak ang maos ay mabana sa anak. Sige, Og sige. makadawat mo ani. Eh, sige. Kadawat mo ani. No, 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 no. Ano mo?